Konsagad karon sa mga tao anaara silang suod silang parimay aron malikay sa pagkatap sa coronavirus disease. Apan unsa na lang kining mga mga permanenteng address. Atong sutao ng ikilang kahimtang pinaagi sa report ni Lian Singkulan. Kining mga karton nga gihapin mao ang panimalay nila ni Glenn ug Alfiligan. Matud pa nga wa na sila mahadlok sa COVID-19 ug mas gipili ang maong pwesto tungod kay wa man usab sila'y kabalhinan. Gidugang sa magtiayon nga naanad na sila sa ilang sitwasyon sulod na sa 5 ka tuig human masunog ang ilang panimalay. Naarjo mis daplin sada higda. Badlong mo mindirigon sa kapitan niya. Kuan na may kanang paugat lang yapon may kay wa man ka. Ano no akong Jimmy balay mitog na apa kay. Pwede rami na sa balay. Dinhi na sila mangaon og dala ang ilang mga kagamitan. Kundo na ba sila ginagmay nga pagpangandam batok sa COVID-19? Matud pa nga may mga sabon silang natigom sukad pa ni adtong Pasko. Kami bitaw. Wa man dinhi mas sakit mga anak kay ang pangayo sa Ginoo. Nga among pamilya nga di mas sakit ba ngani may dogay na may higdaan ni. Uban nila ang ilang upat ka mga anak nga namahuway tungod kay wala may klase ug matud pa nga nanginabuhi sila pinaagi sa pagpamasura. Ning hulga sa COVID-19 kung sagad sa mga tawo karon anaa sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay, kining maong pamilya anaa dinhi sa maong waiting shed, daplin sa karsada. Gani sa oras sa pagpatuman sa curfew, ila na lang paninguhaon nga mga tulog sila ug sayo. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bista.